Yun. I love you! Sir, kabantay ka itong dito sa Sibilya? Alam ko na sa dool ka ito bang may istorya ta ba? Mo iko, istorya na ito. Nag-microphone? Kang nga, example, mayan ko nga, Sir, yes, namiyan ko ba? Oo, kagawin eh. Tapos yun, labay. Nagatod ba kung gano'n? Huwag mo kung gagawin. Doon ako rin sa kanya. Lugar nga na tingog yung istorya ka mo iko. Oh. Singgit ka. Oh, kana. Doon lang na napita. Ano pinala sila ha? Doon na, James, Sibilya nila. Naraan na napita, unahan ng gamay. Ang ato, tinusan na ka tinahod. Tawa tunta. Di man tamo to, di tamo testing. Oh. Tingnan nato. Sige, Ito mo gani. Sweet oh. Ako kay sweet rin. Rumong niya na ta sa Sweet rin. Sibilya. Kasi na natulog. Boy sweeton ba ka? Mura mo nyo. Naraan na. Wala. Ay, kaya di ay. Dara. Testing ko to na eh. Tingin yung singgit, di ba? Iko na. Ani, Awira wala ba? na napita. Dapit na di ay. Ay, mura sa pag nay. Testing yung singgit be. Ano? Iko lagi na. Ano? Nako na sa ubos dire. Ari ka mo siya get mo tingog kuno sa ubos. Mawa? Sa to ba? Testingi daw. Murag may ingon sa Sige, dire. bayaw nako. Sige, testing ako na. Ako na. Sige, sige. Sige, testing ako na. Junalyn! Lin. Nagiging ko may katulo. Grabe mo rin, gibanda-banda ma. Balik isa ko na, isa. Sige, yan. Nood no. Tino, sige. Gimingaw na ko nimo! Grabe ni Dutoy. Reply mo. Ang kagul nga ikong gibihan ba kay murag nawala jud kagul kay kon. Bi akong hanyoon nga mo balik bi. Murag six ba? Murag reply yan. Sige, akong suya murag gimingaw na gusto uyab nga akong sahod na len eh. Magbalik na ta. Pagsulo. Sa matong magbinuang na ni. Di man mo. Ako ko na be, ako. Sige ko naman. Sige, sige. Hi! Iko na. Kaduha. I love you. I love you! Yo, awan, batubag na. Kana be, katulo. Mahiwaw pa ni ba? Sige, sige. Pakisa ko! Kisan pa kagtiaw. Sige. Sige. Balbugal, bagan mo tubag na. Asa? Baboy! Jesus Bilmiro. Brad. Ge. Kabaw! Last. Tulo. Ukoy! Ikaw na. Umana mo. Gamagaungay Unggoy na ra ba ka class? Ikaw na. Baka ako na. Ako gwapo. Kaduha ko na, may kaduha. Kada. Grabe. Tulo. Ako Matsu. Chu. Matso, ba? Hindi mo ka matso. Matsu lay ka. Bukog mo silukod. Katulo. Katulo. Ako lalaki. Bayot ka. Bayot naman nun. Ako ko na, be. Ako. Sige ko naman. Sige. Hi! Mayong hapon mga ka-studio. Sa di ba mag-shoutout mo, Pilmiro, magpasalamat mi sa labong mugahom nga gitigaan mi mayong panahon nga wala gid siya mag-uwan bisag nagdag-om mo na naka-shoot gami bisag gamay lami bisag wala mi kauban kay napoy tagsa-tagsa nga trabaho ko dili sa lugar mo na kamera dire. Sige, shout out. Shout out ko ni Gabs, Aslin, ug si Risa nga
nagpalupad og star sa atong reels. Salamat kayo ma'am. Ug labi na sa akong pamilya dia sa Hagna, mga Ranisis, sa Hilan og mga Nalasa og followers. Shout out inyo tanan. Shoutout day ko ni Elmer Valente. Shoutout ni Mumir, shoutout na ka ha. Og ni in charge sa plastika na si Pakog. Shoutout nimo. Shoutout ko sa host sa ML player sa Mara Plaza Marcela na si Leo Bunayog. Shoutout. Daghang salamat sa mga viewers, sa mga igagaw na taga Talibon. Shoutout. Thank you. Happy birthday ko shoutout no. Happy Father's Day tanan sa mga papa ug sa padung pa mo papa ug sa kung amahan og sa bana sa kumuguang Happy Father's Day natong tanan sa akong maigsoon niya. Shoutout day ko sa akong igsoon sa gawa sa Taiwan, Mila Frias, sa Mila Marjon Frias og sa usa nako ka barad kagawad sa Saudi, Jasper. Si Jasper nakagwapo og to sa Cebu si AG og sa tanan-tanan og espesyalist sa akong asawa sa akong mga bata. Shout out. O na pala si Chingo, mga Chingo nako, Christian Homer, Kyle tanan sa Light Korean. Good afternoon mga ka Bohol Studio. Shout out ko sa ang mga fathers diha. Kun labi na sa mga amahan nga nagpadako silang mga anak. Nagpa-shoutout din ako to si Kwanday, among caser si La Felicitas ug among checker nga si Rosan Romano. Ako nang ikuan kay nasayo punto sang pangalan katong una pa nang kuana. Rosan Romano. Ayo sa pag-check dia sa basig manggawas ta po ng smuggle. ug ni Ma'am Taray Zuna ug ni Albert Nugalada ug sa isang girlfriend nga si Eileen Pianar. Ug sa akong mga vlogger diya sa Talibon si Kazip Mix Vlog ug si Ramjo Vlog. That's all.